walay pugong-pugong, buhaton ta sa pagsimba. Tanang iyang katawhan, tanang kanasurat, daygo ng iyang ngalan. Tanang adunay gininhawa, muday kong mo simba. Buhaton tang tanan na lang kaniya, kay gibuhat niyang tanan na lang sa ato. 1, 2, 3, go! Sayaw-sayaw ta, sayaw nga may tihik-tihik, musayaw sa kalipay. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga naghatag kanato kadaugan o kalampusan o padayon nga naguban kanato bisog atong pasalamatan ang iyang pagkamayo sa atong kinabuhi. Ako kamong gidasig ug ako kamong gihangyo sa pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Magampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom, Dios nga maoy nagtan-aw, nagmonitor sa matag tawo, Dios nga maoy nagsupply ug nagamuma sa tanan nga misalig bitang og kanin. Nagmalapuson kami tungod sa imong pag-uban ug pagbantay pagpanalipod kanamo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman kanamo. Niya kami o Dios aron sa pagpasalamat kanimo. Ug labos sa tanan sa pagpaminaw na usab sa imong mga mensahe, pagkat-on na usab sa imong mga pagtulunan. Og among gipangayo nga imo kami nga panalanginan. Nagaag kasing-kasing nga matinuohon, madinawaton sa imong mga pulong. Ug himo o Dios nga magmalampos ug magpadaogon kami sa pagkabot sa mga mensahe nga gikan kanimo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamong tanan. We declare blessing sa matag usa. Salamat Lord sa imong pagpanalangin. In Jesus name. Amen o amen. Mayong gabi o dalaygon ang Dios magpanalangin. Sumala sa balaan nga kasulatan, walay usa nga matarong, kay ang tanan nakasala. Dili sa buhat kita mamatarong, aron kita mamaluwas, si Jesus lang magaluwas. Mayong gabi, may pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato nga programa, pinaagi sa ato ang FM Station 101.3. Mayong pagpaminaw sa ato mga kaigsunan nga nanuka diha sa sitio Malaigang. Mayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga kaigsunan nga nagpuyo diha sa sitio Tubod. Mayong gabi ni Brother Moses o Brother Pedro o sa tanang mga kaubanan diha sa inyohang dapit o sa inyohang Pinoy-anan. Mayong gabi ni Brother Julius, Bro Julius, mayong gabi. Mayong gabi, may pagpaminaw sa ato mga kaigsunan diha sa sitio Ampak, sitio Linao o diri sa sitio Pantag o sa ato mga kaigsunan diha sa Kasikbit sa barangay, diha sa barangay Tolosa o diha sa sakop diha sa Palaypay. Mayong gabi, mayong pakiguban. Ug siyempre ato mga kaigsunan nga nagpuyo po diri dapit sa Bulhoon. Mayong gabi, mayong pagpaminaw kutob sa maabtan sa ato ang signal 101.3 diri sa sitio Kalugtugan. Ako mga pagdasig ug akong gideklarar nga ang Dios magpanalangin kanatong tanan.
May pagpaminaw sa itong akigsunan siyempre nga nanukadiri sa sitio Kalugtugan, mga De Villeres family o sa mga Tamayo family, mga Dinoyo family, mayong gabi ni Gao Joel, Day Cura, o ni Gao Albert o Day Pamila, o ni Tia Rita, mayong gabi ni mo diya Tia. May gabi ni Papa Binbin, Mama Bibin, o sa tanang mga pagumangkon, o sa mga Kinkinita family, mayong gabi Dalaygon ng Diyos magpanalangin sa tanan. Oras sa nga programa, alas 8 na sa kagabion. Dalaygon ang Diyos nga paday naghatag kadaugan. Mayong gabi ni Dong Marvin Dinoyo, mayong gabi ni Moda Dong Ben, o ni Day Eden Alsula Dinoyo, mayong gabi si Inday Dorlin Inkabutin sa Iwansing right now, o si Nestopel Salinopil, mayong gabi, o ni Risa Chain, mayong gabi ni mo diha sis. Kumusta mo diha? Ang Diyos magauban magapanalangin, o I declare blessing. Sumala sa mga mensahe sa Diyos kung unsay ato ang gibuhat atong anihon. Matud pa ni Eden Alsola Dinoyo, good evening pastor, og sa tanang viewers, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen. Si Eljen Rodriguez Cades, maayong gabi pastor, bless all, maayong nagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Jerry Oli J. Montano, mayong gabi Pastor Gideon watching from Cagayan de Oro City. New Edgar Sumampong, mayong gabi o mayong gabi ni Ate Elsa De Villeres o ni Brother Ramon, mayong gabi sa mga De Villeres diha. Alam, mang-invite mga igsoon atong i-share ang atong programa para ang atong mga pamilya gigala makadungog makabati na usab sila sa pulong sa Ginoo. Labi na karon sa atong panag-uban, atong hisgutan ang mga requirements, mga gikinahanglan nga makomply nato aron sigurado gyud makasulod dito sa pangkiti sa kasal sa nating karnero. Ato nang hisgutan kinsa nang pangasaunon, kinsa mampod ang nating karnero. Pero ang pinaka-importante gyud natong makatunan karon ang mga requirements aron sigurado gyud makasulod dito. Mayong gabi ni Pastor Jundrel Kitudlas. Mayong gabi Pastor, wala ko kalay bron diri kay nadaot ang transmitter. Mao ba? Ora og dali ra siguro ang maayo anak pastor no. Naranay depikto gamay. Si Grace G Tibuboy, maayong gabi. Si Daryl Herolaga, maayong gabi Pastor Gideon, og maayong gabi sa tanawan saying from Marcos sa tubig sa Buanga del Sur. Mayong gabi ni Rick Boy Biliot. Good evening diha Pastor. Salamat nga napudta alang sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Oy, salamat kaayo sa inyong pag-uban o pagsunod sa ato nga programa. Ang Dios magpanalangin, ang Dios tagbo og hatag kanunay sa unsa may inyong gikinahanglan diha. Okay. Oras sa ito nga programa mga kaigsunan, alas 8:08 gyud na sa kagabion, pero ato sang tagaan og pagtagad ang ubang mga mensahe nga gipaabot gyud diri sa ato ang programa no. Ato sang tagaan pog pagtagad ang ubang pang mga mensahe. Mayong gabi ni Brother Renel Dolingoy og sinilinam o Nagig. Good evening Pastor, wasayong from Bourbon, Cebu. Shout out sa akong duha ka anak nga nagtanaw sa imong live. Salamat kaayo sa inyong pagtumbaya, pagbisita sa ato ang programa ug sa inyong pagiguyog sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Diha sa Bourbon, doon ako'y gi-Bible studyhan unya. Duha ko kahigayon nga nagkrusada diha sa Bourbon. Dili na ko kahinomdom sa tong mga tuiga basta kay naasiguro sa pizza tuig 2018, 2019 siguro o 2017 na mi krusada diha sa barangay man siguro na Kadaruhan, Bourbon. Duha gyud mi ka higayon nga nagkrusada unya. After sa among krusada na umol gyud ang simbahan unya gidumala pod ni og pastor nga naara pod diha sa Bourbon or tagasugod ba to siya. Mayong gabi may pakiguban ni Nili Nam no.
Ay, nanaon ba pagbasa? Si Mariluna Sigira, maayong gabi. Si Felix Dapar Lumod, maayong gabi. Watching from Panglao, Bohol. Oy, maayong gabi ni mo diha, Brother Felix. Ato igsuon nga nanog ka diha sa Panglao, Bohol. Maayong nga pakiguban ni Charlie Buton, Rojas Buton. Maayong gabi ni mo diha, yen. Og si Marie Grace Dumahil, good evening. Si Lorna Lee Abaw, maayong nga pagpaminaw. Si Usia G. Revaliasa, Revelista, mayong gabi, may pakiguban. Si Evelyn B. Buhanghang, good evening, Pastor. Watching from Sambuanguita, Negros o Oriental. Sambuanguita. Murag, unahan na depit sa Darwin man siguro, no? O, unahan sa Darwin. Si DT Alsula, mayong gabi, Pastor. Mayong gabi, natulad ko sa inyo hanggang gamang wali, Sister Bernadette. Si Elmer Duhing Torino, maayong gabi. Ang Ginoo magauban na imo kanunay. Salamat kaayo, I receive and I agree, no, sa imuhang declaration. Ricky Ragasa, maayong gabi. Pastor, shout out ko sa akong kauban diri sa ako trabaho. Salamat kay makapamati na pod sa mensahe sa Ginoo. Banan mo sa Ginoo diha, ipangumusta ko sa imo mga kauban pong trabaho, mga trabahante. Aniya pag malipayon og pag madinasigon kay i-bless mo sa Ginoo sa inyong pakiguban sa atong programa karon. Si Albert Vizcaino, maayong gabi gali mo, Pastor. Uban sa imuhang mga mahal sa kinabuhi from Pulumulok, South Cotabato. Maayong gabi diha si Ayon Ipsodanes, maayong gabi, Pastor, sa tanan naminaw sa imong programa sa tipok nimong family. Pastor, watching from Riyadh, Saudi. Si Joel Corisma, maayong gabi, Pastor. Gideon, watching from Gangos, Sami City. Si Kimberly Inobio Lariza, maayong gabi, Pastor. Nakabalik na jud paminaw sa imong live. Awit makalangit, bala ang dugo. Sa mga nag-request di ay dili sa nako matagaan og pagtagad kay ako sani nga paspasan og kuan kanang hatag og panahon ang mga mensahe kay gamay na lang po ang atong oras. Kinahanglan ato ni matagaw pagtagad ang mga pulong nga ato karong pagahisgutan sa lusaluhan sa ato nga panag-uban. Mayong gabi ni Sister Sima Imperatres, maayong gabi si New Edgar Sumampong, maayong gabi mayong pagpaminaw ni Sister Vivian, maayong gabi ni mo diha, Sister Vivian, ang Dios magapanalangin. Maayong gabi ni Elena Villarin, maayong gabi Pastor Wasing here Abuyog Galiti, maayo jud ang Ginoo sa atong kinabuhi. Si Evelyn Buhanghang, matutpayas Pastor, salamat kaayo. Pakigreet lang ko, Pastor. Good evening sa tanan kaigsuonan nga naminaw sa mga taga Chikija family. God bless natong tanan. Wala sa ko ka-on-air-ron diri sa ato station kay nadaot ang transmitter. Gikan ni Pastor Junrel Kitudlas. Basig magpailis nagdako-dako og watch, Pastor, no? Si Ninsky Lim, matod pa, good evening, Pastor. Salamat sa Dios nga nakaabot pagjud ko sa imong live, Pastor. Mabubuan na sad sa ang akong kalag ani pinaagi sa pulong sa Ginoo. God bless you, pamilya. Maayong gabi ni Jenny Ross, maayong gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo makapaminaw na po mi sa ihang mga pulong makadugang kadasig sa pagpangalagad. Watching from Kamanlangan, Davao de Oro. Si Grace J. Buboy, matod pa, maayong gabi, Pastor. Watching Saudi. Salamat kaayo. MG Vlog, maayong gabi, maayong pagpaminaw ni Evelyn Serapin, Padre Burgos, Southern Leyte. Si Mary Grace Dumahil, matod pa request og ngano. Sa mga request murag dili gyud sa na matagad, ha. Si Jocelyn Kilim, maayong gabi, Pastor, maayong gabi. Ato nang hisgutan mga kaigsuonan ang mga pulong sa Dios nga ato karong pagasaluhan. Ablihi ang inyong Biblia diha sa
gipadayag kapitulo 19 mga kaigsonan og ato nang hisgutan sugdan ang pagbasa sa pulong sa Dios diha sa gipadayag kapitulo 19 sugod bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 10. Ang hisgutan dinhi mga kaigsonan sumala sa maayong balita Biblia nga kung gigamit mga kaigsonan nga lungguwahe, gibutangan dinhi og konteksto ang bangkite sa kasal sa nating karnero. Sugod diha sa bersikulo 5 hangtod sa bersikulo 10. Ato ni nga saluhan og dunganan sa pagbasa. Bersikulo 5 nagingon, unya gikan sa trono may tingog nga nagingon, daygan ninyo ang atong Dios. Kamong tanan nga mga sulugoon niya, ang tanang mga tao nga mahadlokon sa Dios, inila og dili inila. Unya nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa daghang tao og kagahob sa usa ka dakong busay ug sama sa masipa nga lipak sa dalugdog. Nadungog ko ang ilahang pag-ingon, dayga ang Dios kay naghari ang Ginoo nga labing gamanan. Maghugyaw og maglipay kita og daygon nato ang ihang pagkagamhanan. Kay miabot na ang panahon sa kasal sa nating karnero ug andam na ang iyang pangasaunon. Gipasulob siya sa bisting lino nga sulaw ang kaputi ug limpyo. Ang lino mao ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Unya miingon ang anghel kanako, isulat kini, bulahan ang gidapit sa pagtambong sa bangkite sa kasal sa nating karnero. Og miingon pagayod ang anghel, mao kini ang matuod nga mga pulong sa Dios. Ug mihapa ako sa tiila niya aron pagsimba kaniya apan miingon siya kanako, ayaw kini buhata, sulugoon lamang ako sa kanimo. Og sa ubang isig ka magtutuo nga nagamping sa kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Maoy simbaha ang Dios. Kay ang kamatuoran nga gipadayag ni Hesus maoy nagdasig sa mga propeta. Nalaygon ang Dios mga kaigsonan nga magpanalangin kanatong tanan. Diha giklaro mga kaigsonan nga ang mga binuhat sa langit basta kay binuhat, mapaanghel, mapabalaan nga mga ngalan diha sa Biblia nga gisgutan, giklaro gyud nga dili gyud angay simbahon, dili angay yukbuan, ampuan. Kay ang angay simbahon ang magbubuhat, dili ang mga binuhat. Ang ato rong hisgutan mga kaigsonan, kining mga gikinahanglan o requirements aron makasuod gyud ang matagusa sa bangkete sa kasal sa nating karnero. Ang mga tao nga nakasuod niining panahon na mga kaigsonan sumala sa gisulat dinhi sa bersikulo 5 hangtod sa 10 sa kapitulo 19 sa libro sa gipadayag. Una mga kaigsonan nga gikinahanglan natong sigurohon nga maoy usa sa mga requirements nga makasulod kita sa bangkete sa kasal. Kumbaga usa kita nga mahimong dinapit. Unya nindot kaayo mga kaigsonan ang gideklara diha kon usa ka ug usa ko nga mahimong dinapit sa bangkete sa kasal. Kay giingon dito sa singgit sa usa ka anghel, bulahan ang mga dinapit sa bangkete sa kasal sa karnero. Dunay mga pinasahi nga mga award, dunay mga gipakita kanang award bulahan mga kaigsonan, naanay mga gipasabot nga mga ganti o gipasabot nga mga award mga kaigsonan, mga balos sumala sa ilang nahimo. Diha sa bersikulo 5 mga kaigsonan, usa sa mga gipakita nga requirements nga gikinahanglan nato sigurohon sa ato ang pagkinabuhi ni ining kalibutana. Una, kinahanglan mahimo tang sulugoon ni Jesus Christ.
sulugoon. Ikaw ug ako dapat klarohon gyud nato nga sa atong pagkakristohanon, sa ato ang pagtuo. Sigurado gyud mga igsoon nga sulugoon ta. Ang usa ka sulugoon mga kaigsoonan, dili na siya basta-bastang dawaton isip sulugoon kung dili makakuha sa mga gi-require isip usa ka sulugoon. Ang usa ka sulugoon mga kaigsoonan, dili na siya usa ka magic nga moingon dayon ang Ginoo nga ikaw sulugoon ka. Ang sulugoon ni Jesus mga kaigsoonan, dili na mahimong sulugoon una sa tanan pagway nagkatunan. Bisan gani sa sitwasyon diri sa kalibutan, dili ka basta-bastang makasulod og kana bitawng mga katabang, magpaboy, magpamid kung wa kay nagkatunan og wala pog kay mga requirements. Kinahanglan na agyud tay nakatunan. Ingon nga sulugoon. O niya, ang mga sulugoon ni Jesus Christ mga kaigsoonan, una sa tanan, nagsunod sa iyahang mga kanabitang gi-require. Nahimo gid siyang tinun-an, naasay nagkatunan. Diha sa pagkahimo niyang tinun-an, dito giklaro ni Jesus Christ nga dili pod basta-basta nga mahimo lang tinun-an ang usa ka tawo nga walay gisakripisyo. Diha sa pila ka mga libro diha sa New Testament, libro sa Mateo, libro sa Lucas ug libro pod sa Marcos. Diha sa libro sa Marcos mga kaigsoonan, dili basta-basta nga mahimo kang usa ka tinun-an, kinahanglan mahimo kang sumusunod ni Jesus Christ. Og ang usa ka tawo nga kinahanglan mo sunod ni Jesus Christ, kinahanglan daghan siyang isurrender. Kinahanglan sang mo sakripisyo. Diha sa Mateo kapitulo 16 versikulo 24, mabasa po na sa Lucas 9:23 mga kaigsoonan. Ari ra ta mo basa sa Mateo 16 24. Ingon din sa 24 kapitulo 16. O niya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kung ang usa ka tawo buot mahimong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon, pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Dinhi giklaro mga kaigsoonan ang mga gi-require ni Jesus Christ aron mahimo tang tinun-an. Sa daghan ng mga tao nga nahimong magtotoo sa panahon ni Jesus, sa unahan sa iyahang pagsangyaw sa mayong balita mahitungod sa paghari sa Dios ug ban pang mga mensahe nga gisulat diha sa Biblia, samtang iya ning gisangyaw gitudlo sa mga tao, nakita ni Ginoong Hesus nga dunay mga taong nanuol ug nanuo kaniya. Pero ihang gisiguro ug iyan na pong giklaro ang iyang mga tinun-an. Didto gisulat ang iyang mga mensahe pinaagi ni Apostol Juan kapitulo 8:31. Miingon si Jesus dito nga, kung tumano ninyo ang akong mga pagtulon-an, tinuod nga kamo akong mga tinun-an. So dili basta-basta mga kaigsoonan ang pulong tinun-an, ang pulong nga gipakita dinhi isip ilhon ka ni Jesus nga tinun-an gyud kaniya. Ang pulong tinun-an mga kaigsoonan, una sa tanan, nagdumili siyang kaugalingon. Kining atong kaugalingon, bisag unsa na lang ni pangayoon, bisag unsa na lang ni pangandoyon, sa daling istorya, bisag unsa na lang ni kaibgan. Apan kay ni desisyon man ta nga mahimong tinun-an ato ng pamatud-an og barugan. Pinaagi sa pagdumili sa tong kaugalingon o kinahanglan tang dunatay pasanon. Dunatay dapat
willing tang mo sakripisyo. Pas-ano nato ang atong cross og mosunod sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong mosunod, ang tao bitaw nga makasunod ni Jesus Christ, kanang hingpit siya nga nakasurinder sa ang kaugalingon ngadto sa Ginoo. Dili gyud ta ka sunod ni Jesus Christ kung wala pa nato masurinder ang kinatibuk-an. Kana bitawng total surrender mo gyud ay pinakaimportante. Wala na tay gibilin pa, wala na tay gitipig-tipigan o gitagatuguan pa. Total surrender mga kaigsunan, usas mga gikinahanglan aron mahimo tang tinun-an ni Jesus Christ. Sumuni usas mga gi-require diha sa gipadayag 19 bersikulo 5. Ang tanan nga mga sulugoon, kay dili lagi ta mahimong sulugoon kung dili pud ta mahimong tinun-an. Dili pud basta-basta nga mahimo lang tang tinun-an kung dili nato did-an ang atong kaugalingon sa tanang adlaw sa atong kinabuhi karon og hangtod sa pag-abot ni Jesus Christ. Kinahanglan ka antigotang mubalibad. Kay sa panahon nga atong balibaran og did-an nato atong kaugalingon, makapahari na ta sa Holy Spirit. Si Apostol Pablo diha sa Galacia, nagwali siya mahitungod niini nga gisulat diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 nga nag-ingon, paharian ninyo ang balang espiritu og ayaw ninyo tumani ang tinguha sa inyong kaugalingon. Lawas nung tinguha, tawhanon nga tinguha. So diha giklaro mga kaigsunan nga dili gyud muhari ang balang espiritu, dili gyud makapamuhat ang balang espiritu mga kaigsunan kung dili ta kaantigong mubalibad sa atong kaugalingon. Kinahanglan makaila pud ta sa tawhanon nga kanang kinaiya, kanang tawhanon nga mga pangandoy. Kay dili man ta kabalibad kung wa ta kaila. Mo nang gipaila pod ni Apostol Pablo kung usaon nato pag-ila ang tawhanong kinaiya. Diha sa Galacia kapitulo 5 bersikulo 19 hangtod sunahan, diha gipakita ang mga tawhanong kinaiya ug mao nay dapat natong balibaran ug dili nato dapat buhaton. Naunsa may mga dili angay buhaton para mahimo tang tinuod nga mga tinun-an sa ingon mahimo tang tinuod nga sulugoon. Kay ang sulugoon mga kaigsuonan sa gipakita nas Biblia mga igsuon nakakaton. Ang taong nakakaton nahimo siyang tinun-an. Mao bitaw nang si Jesus moingon panglakaw kamo, dapat sa atong kinabuhi nabatasan na nato ang kana bitang pagsugot sa mensahe sa Dios. Kanang kitay gisugo ba? Kasagaran ra ba mga kaigsuonan akong nabantayan? Ang tao nooy kusog ay manugo. Manugo sa Dios. Wala kayo ko'y nabantayan mga kaigsuonan nga tao nga moingon nga willing kong suguon sa Dios. Willing ko nga kana bitang tawgon, suguon, ipadala sa Dios. Kasagaran ang tao kung ato ang tagaan og pagtagad ang gilitok, gibuhat, gipangandoy sa tao, puro panugo. Kasagaran mga kaigsuonan ibin gani sa pag-ampo ato mabantayan. Dili kayo highlights or dili kayo gitagaag pagtagad ang pagpasalamat sa tao o pagpasalamat sa Dios. Wala atagi kaayo sa tao ang pagpasalamat ngadto sa Dios. Wala kayo ni matagad. Ambot lang sa inyong mga kasimbahanan. Ambot lang sa inyong dili kay ko wala kay ko makakita sa inyong kana bitang kahimtang o kanang kinaiya sa inyong simbahan o sa inyong tigom mahitungod sa panahon nga naay mga pag-ampo. Kasagaran mga kaigsuonan ato ang madunggan puro pangayo, puro panugo. Kusog ay mo ingon ang tao, Lord, i-bless ko. Lord, protection ko. Lord,
puro na lang pangayo. Tungod kay dunay mga bersikulo nga gisaad o gibilin sa atong Ginoong Hesus nga nagpakita nga kana bitaw giablihan niya ang katungod sa pagpangayo. Natay katungod sa pagpangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Pero sa wala pa na niya gilitok o gipamulong, doon na siya'y mensahe nga nagpakita nga ikaw ug ako magpasugo ta. Dili kay kita may sigig panugo. Si Jesus miingon diha sa sulat ni Apostol Juan kapitulo 15, Juan kapitulo 15, ako na ning tanawon mga kaigsunan. Sigurohon nako ni 15 hangtod sa bersikulo 26 man siguro ni. Dili. Juan 15 16. Kani. Juan 15:16. Dili kamo ang nagpili kanako. Ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo. Aron kamo manglakaw og mamunga. Sa libro sa Mateo 28, iyang gisugo ang mga tinun-an panglakaw mo. Siya mo'y manugo nato. Kita mo'y sulugoon. Usas mga gi-require nga na makasud tas bangkiti sa kasal, siguruho na to nga sulugoon ta. Sa atong pagkakristohanon mga kaigsunan, ang papel sa atong pagkakristohanon dapat nakasabota kita mo'y sulugoon. Kung doon naman siguro'y kana bitang kanang katungod nga pakita ni Jesus Christ, katungod nga makapangayo ta, buhato nato na, pero mas klaroho nato sa atong kaugalingon nga mas nabuhat nato ang atong katungdanan, isip kita sulugoon. Kay maunay usas mga gipakita gyud diha sa gipadayag kapitulo 19, daygan ninyo ang atong Dios, kamong tanan nga mga sulugoon niya. Kitang mga Kristohanon, papila nato nga kita mo'y sulugoon. Pipila ba nato dinhi nga nagampo sa Ginoo nga Lord ipadala ko. Lord gamita ko sa pag-bless sa ministry. Lord gamita ko nga instrumento aron mapagaan ang trabaho sa ministry. Pipila ba nato nga nakahimo ni ana? Kung nakahimo ta ni ana mga kaigsunan, murag klaro na gyud kaayo nga sulugoon ta. Pero kung kita ray sigig panugo, Lord i-bless ko, pero Lord proteksyonin ko, Lord baguhan ning akong bana, Lord baguhan ning akong asawa, Lord baguhan ning mga tawhana, Lord luwasan ning mga tawhana, kusog itang manugo. Nga atong papel kita may sulugoon. Inay mong tapat sulugoon ka. Dili ki ikaw mo'y hari. Kita mo'y sulugoon sa hari. Yes, naaman tay katungod. Sumala sa gipakita o saan ni Jesus Christ nga mangayo lagi ta. Samahan ihatag ni pinagi sa ngaya ngalan. Pero dili nato kalimtan nga doon na say gipabuhat before na niya hatag kanang maong katungod. Maunay atong klaruhon nga sa atong pagkakristohanon sulugoon ta. Mayong gabi sa tanang mga sulugoon. Mayong gabi ninyong tanan. Ato nang hinumduman, sulugoon ta. Kita mo'y mo trabaho. Kita mo'y mo trabaho mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Dili kay kusog ka itang mo patrabaho o niya kusog ka ing manogo, kusog pagyud ka ing mangayo. Pwede ba mga kaigsuonan nga ato ning klarohon ang atong pagkakristohanon? Sulugoon ta. Kinahanglan tang mo sakripisyo, kinahanglan tang bubuhat kay sulugoon ta. Og ang atong pagbuhat
kinahanglan dili atong kaugalingon mo'y napataas. Kundili ang Dios mo'y nahimaya og napataas. Siya ang napasidunggan. Siya ang tinuod nga manapataas sa atong kinabuhi. Muna niingon si Apostol Pablo, bisag unsay inyuhang buhaton, buhata sa paagi nga nadaig ang Dios, nakapasidungog sa Dios. Sulugoon. Kung doon naman tayo mga hangyo sa Ginoo, pero mas atong klarohon nga moingon tas Ginoo, Lord, sugo ako. Nindot kay paminaon kung maunay atong nakatunan. Sugo ako, Lord, pag-atiman sa simbahan. Sugo ako, Lord, nga matagbo ang sa may mga panginahanglanon sa tigumanan. Gamit ako. Kaysa paglitok na to ni ana mga kaigsunan, ang Dios dili gayod na maglangan sa pagpanalangin kanimo. Nganong panalanginan man ka? Para damor kang magamit sa buluhaton sa Ginoo. Kaysa panahon nga damor kang mubuhat sa buluhaton sa Ginoo, damor kang gantihan, damor kang kana bitang gantihan sumala sa imong nahimo. Wala na may lain gyud nga gipakita sa Biblia matud pa ni Ginoong Hesus, sumala sa imong gibuhat do na kay madawat. Sunod dinhi mga kaigsunan, niingon dinhi, og tanang mga tao nga mahadlokon sa Dios, inila og dili inila, pareho na sila atubangan sa Dios. Mainila man og dili inila, importante sulugoon ta og importante nga naatay kahadlok sa Dios. Importante gyud kaayo nga naatay kahadlok sa Dios. Kay kung naatay kahadlok sa Dios, 100% doon na tayo respeto sa Dios. Tinuod na. Daghang mga tao nga nagtuog Ginoo, nagtuog Dios pero walay respeto sa Dios. Walay kahadlok sa Dios. Usa sa mga ilanan, ang adlaw nga para sa Dios, ang Domingo nga para sa Ginoo, ibaliwala ra gyud sa tao. Pero kung pista na gani sa hisgutan, birthday na gani ang hisgutan, murag espesyal kayo alang sa tao. Inandaman, murag ang tanan, kung mahimo gamiton. Pero kung adlaw na gani para sa Ginoo, magpalahay ra ang mga tao. Unya kung pangutan-on na ipagtuo na, ipagtuo. Nagtuo Ginoo, mangusog pa na magtotoo. Pero atubangan sa Ginoo, ikaw ug ako gipahinumduman o gisuginlan ta nga dili mailad ang Ginoo. Dili siya nato malimbungan. Kung unsay atong gibuhat, kung unsay ato ang gihinahimo, maunay atong padulngan. Adto ta paingon. Bulahan kayo ang tao nga nahimong sulugoon kaysa taong kusog kaayong manugo. Mga sulugon man ta. Dapat kita nga mga sulugon magbaton tag kahadlok sa Dios. Ang tao nga dunay kahadlok sa Dios, dili gyud na makaako sa pagpakasala batok sa Dios. Sama ni Jose, adlaw-adlaw siyang gitintal, adlaw-adlaw siyang gidanis sa asawa ni Potifar. Apan tungod kay dako kaisag kahadlok, naasay kahadlok sa Dios, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, gilikaya niya ang sala. Minglayo siya sa tentasyon, wala siya magpadol sa tentasyon. Ang tinuod nga tao nga naay kahadlok sa Dios, dili og dili na gusto nimo sugot nga makabuhat og sala. Nya usas mga madawat sa tao nga naay kahadlok, kaalam. Ang tao nga naay kahadlok sa Dios, makabaton sa kaalam gikan sa Dios. Munang ang tao nga naay kahadlok sa Dios, dili gyud na malimbungan, dili gyud na mailad. Kay damor siya nga muhatag og respeto sa Dios,
damor niyang makatunan ang unsa may mensahe sa Dios nga mo'y maghatag kaalam sa tao. So dinhig ipakita mga kaigsunan nga usa sa mga kanang mga requirements nga makasuhod ta og makaapil ta sa bangkiti sa kasal sa nating karnero. Number 1 nga atong klarohon sa atong pagkakristohanon, sulugon ta. Ikaduha, naatay kahadlok sa Dios. Doon natay 100% nga respeto sa Dios. Nya kinahanglan ato ng bansayo ng atong kaugalingon. Ato gyud nang himuon og dili lang kutob sa atong nauna. Dito sa bangkiti sa kasal, dito sa gingharian sa Dios mga kaigsunan, sa ako nang gikaingon, naa dito ang mga pagdaig, pagpasalamat, sumala sa gipakita dire sa bersikulo 1 nga grabe gyud nga kabanha. Naa dito ang mga pagdaig, pagpasalamat ug matud dinhi mga kaigsunan nga nadungog ko nga daw hilabihang kabanha sa daghang mga tao unya hilabihang kabanha sa kadaghang mga tao og kagahob sa usa ka dakong busay og sama sa masipa nga lipak sa dalugdog. Nadungog ko ang ilang pag-ingon, dayga ang Dios kay naghari ang Ginoo nga labing gamanan. Nya bersikulo 7, manghugyaw og maglipay kita og daygo nato ang iyang pagkagamahanan kay may abot na ang panahon sa kasal sa nating karnero og andam na ang iyang pangasauno. Kung imo na siyang tan-awon gyud ang pangasaunon mga kaigsunan sa nating karnero, mao ang sipahan. Mao ang sipahan. Unya ang nating karnero wa gyulain nga gipasabot diha si Jesus Christ. Munang doon ako'y wali mga kaigsunan nga niabot na og pila ka views niabot na nagpila ka view mga igsoon nga naghisgot sa pangutana nga alang nimo kinsa man si Jesus. Daghang kay nanubag mga kaigsunan si Jesus manluluwas, si Jesus provider, si Jesus mananambal, siya ang doktor, siya ang tigpanalipod. Pero giklaro diha sa katapusang libro sa Biblia, siya ang atong pamanhunon. Kita ang iyang pangasaunon. So diha giklaro mga kaigsunan, si Jesus Christ mao ang nating kanero. Siya ang atong pamanhunon. Ang pagpamatuod mga kaigsunan gibasa og gisulat gyud diha sa balaang kasulatan sa daghang mga bersikulo. Unya ang pangasaunon mga kaigsunan mao ang simbahan. Diha sa sulat ni Apostol Pablo sa Efeso, ato ning basahon diha sa Efeso kapitulo 5, nya sugod ta sa bersikulo 25 hangtod na sa bersikulo 27 nagingon, mga bana, higugma ang inyong asawa, ingon nga nahigugma aghigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang ginabuhi alang niini. Gihimo niya kini aron sa paghalad sa simbahan ngadto sa Dios. Human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Sa ingon niini ikatugyan niya ang simbahan alang kaniya mismo diha sa bug-os niyang kaanyag, putli og walay ikasaway, walay buling o kunot og bisan unsang apan. So ang simbahan gilimpyuhan, gihugasan, gibalaan o gimatarong ni Jesus Christ. Ang tinuod nga simbahan, ang tinuod nga pangasaunon, kay base og kanang daghang mga tao nga nagtuo nga apil nga pangasaunon. Siguruhon nato nga unsaon nato pagpaniguro nga apil ta sa
pangasaunon or apil ta nga nasakop gyud sa simbahan nga mao ang pangasaunon ni Jesus Christ. Una, kana bitawng naatay katahom o kaanyag nga tan-awon ta sa Dios. Kanang maayo ka itang tan-awon sa Dios. Dili kay kanang nagkabulingit ta. Kinahanglan aniyag tang tan-awon sa Dios. Dili kay maaniyang tang tan-awon sa kalibutan haskang siksiha sa kang libyuha pero adto simbahan perting pagkakuan na. O niya dili pod maayo ka itag kinaiya sa mga tao nga kana bitawng maayong kinaiya sa mga tao pero diha sa simbahan walay maayong kinaiya. Labi na sa Dios. Importante gyud maayo gyud tag kinaiya. Maayo ta og kanang batasan. Doon na tay respeto. Unya sunod putli. Wala ta magpakasala. Walay ikasaway, walay buling o kunot o bisan unsang apan. Mao nay atong sigurohon mga kaigsunan nga sa atong pagkakristohanon wala gyoy apan. Kanang walay bikil ba? Wala magpuyo sa sala, naningkamot gyud nga nagkinabuhing balaan o nagkinabuhing matarong. Mao nay gipakita dinhi nga pangasaunon ni Jesus Christ. Si Apostol Pablo doon ay sulat diha sa ikaduhang Korinto nga nagpakita nga pangasaunon gyud ta ni Jesus Christ. Kapitulo 11 versikulo 2. Ablihin yung Biblia diha sa ikaduhang Korinto kapitulo 11 versikulo 2 nag-ingon. Nangabubuho ako alang kaninyo sama gayod sa Dios. Kay sama man kamo sa putli nga dalaga nga akong gisaaran nga ipakasal sa usa lamang kalalaki nga mao si Kristo. So diha giklaro mga kaigsuonan si Apostol Pablo naghisgot sa iyaha nga mensahe nga ang tanang mga magtotoo kinahanglan putli gyud aron malipayon nga igahalad ingon nga pangasaunon sa atong Ginoong Hesukristo. Mo nang diha sa gipadayag kapitulo 19 mga kaigsuonan ko sa Ginoo versikulo 7 hangtod sa 8 dinhi giklaro nga ang pangasaunon sa nating karnero mato dinis 8 gisuloban siya sa bisting lino nga sulaw nga kaputi og limpyo. Ang lino mao ang maayong binuhatan sa katawhan sa Dios. Usas mga gipakita dinhi kana bitawng ato ang isulob didto. Ang ato diay ng mga maayong buhat. Ang ato diay ng mga buhat nga nakapahimuot sa Dios. Mao man ay atong dagway. Kanang atong mga nahimo, kanang atong mga nabuhat sa atong pagpangalagad sa Dios. Dunay siyambingay mga kaigsuonan diha sa Biblia nga naay tawo nga nakasulod didto unya walay maayong buhat kanang wala magbisti sa kasal. Kinahanglan nga mosulod ta didto una number 1 sulugoon ta ug ang ikaduha naatay 100% nga kahadlok sa Dios. Sunod sigurohon nato nga sa atong pagkakristohanon putli ta wala gyoy kasaway ang Dios. Balaan, matarong, tan-awon sa atong Dios. Mao bitaw nang kung ikaw nagtuo nga dunay Dios nahimo tang magtotoo kinahanglan kining atong pagtuo dapat naa ni say ihidugang. Unsa may angay natong idugang sa atong pagtuo kay ang uban manggod faith alone wala nay maayong buhat wala na magkinahanglan og maayong buhat. Kung naa kay pagtuo ayaw pod og tuo nga wa na ka magkinahanglan og maayong buhat. Kung naa kay pagtuo mas importante hinuon pag-ayo ang maayong buhat.
Mas idugang dapat sa atong pagtuo ang maayong buhat, maayong pamatasan. Tanawa ragod sa ikaduhang Pedro kapitulo 1 versikulo 5. Tungod niini, paningkamuti nga ikadugang sa inyong pagtuo ang maayong pamatasan. Nakay respeto mga kaigsunan diha sa imong sigataw, sa imong simbahan, sa mga alagad sa Dios, sa mga sinugo sa Dios, labas sa tanan, sa buluhaton sa Dios. Ikadugang sa imong pagtuo ang maayong pamatasan, ug ang maayong pamatasan na adayon ang maayong kahibalo, ug ang kahibalo na ang pagpugong sa kaugalingon, ug ang pagkapugong sa kaugalingon na ang pagkamainantuson, ug ang pagkamainantuson pagkadiosnon, ug ang pagkadiosnon iniksuon nga pagmahal, ug naa gani ang iniksuon nga pagmahal na agdayon ng gugma. Ug wala na gani na matod pa ni Apostol Pablo sa unang Korinto kapitulo 13 versikulo 1 ug 3, bisag maayo pa kang muhubad sa mga pinulungang langit nun, ni makasabot sa mga pinulungan sa mga anghel apan way gugma. Kana bitong Kristohan way batasan, wa gyud nay gugma. Wa po nay kahibalo. Di po na kapugong, di po na kaantos. Wa gyud na makatugkad ug unsa nang iniksuon nga pagmahal. Munang kitang mga Kristohanon, before mo abot ng pulong gugma, kay mo nay pinakaimportante sa tulo ka pulong nga kinahanglan magpabilin sa atong pagka-Kristohanon: pagtuo, paglaom o kanang gugma. Dili basta-basta lang nga mabatunan nato kining pulong gugma. Ang pulong gugma mga kaigsunan, mabatunan lamang nato ni sa dihang naningkamot ta nga sa atong pagtuo, naningkamot ta nga naagyutay maayong batasan. Ut ipasabot, respetado ta. Kitang mga Kristohanon, do na gyud tay respeto. Respetador kanang mayo ta ba? Dili kay insultador, dili kay kanang usapan ng uban nga mga bati nga mga pulong, insultador, kwintador. Big comment ko no mo deha unsa pa ng mga bati nga mga kinaiya. Dapat ato na siyang hukason, gihukas na na. Dapat gihukas na na. Kana mga daan nga kinaiya, mga tawhanon nga kinaiya. Kay naa naman ta kang Kristo. Klaruhon gyud nato mga kaigsuonan, ug dapat maunay ato ang kana bitawng pasanon, ang mga maayong kinaiya, ang maayong mga pinulungan, mao'y angay natong gamiton. Maunay angay natong klaruhon sa atong pagka-Kristohanon. Sulugoon ta, doon na tayo kahadlok sa Dios, unya doon na gyud tay maayong binuhatan. Maayo ta og binuhatan diha sa simbahan, maayo tag binuhatan diha sa atong Pinoy-anan. Ang amahan maayog binuhatan ngadtos mga anak, ang mga anak maayong binuhatan ngadtos ginikanan, og ang bana maayog binuhatan sa asawa, og ang asawa maayog binuhatan ngadtos iyang bana, og ang igsuon maayong binuhatan sa igsuon. Tanan dapat maayo ta og binuhatan. Unsa may makatabang nato aron makabuhat tag maayo? Ang simbahan? Dili. Dili tanang simbahan makatabang sa tao aron ang tao makabuhat og maayo. Kay daghan kayo mga simbahan karon, ang mga tao way batasan. Inood na. Grabe nga moangkon sila ang tinukod ni Kristo, sila ang tinukod na simbahan, apan kinaiya balik out kayo. Ang giklaro gyud sa Biblia mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kinsa ang makatabang ug unsa ang makatabang nato aron maayo ang atong mabuhat. Aron maayo ang atong mabuhat. Kanang maandam ta ba sa maayong mga buhat? Unsay makatabang? Ang makatabang mga kaigsuonan, Biblia. Pulong sa Dios. Kini gisulat ni Apostol Pablo sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3
16 hangtod sa 17. Ang tibok kasulatan, kani mga kaigsunan, ang tibok kasulatan gisulat ni tanan nga mga mensahe. Tibok kasulatan gisulat kini uban ang lamdag gikan sa Dios. Asa ni gamiton? Mapuslanon kini sa pagtudlo unsaon pagkinamoy matarong. Mapuslanon kini sa pagbadlong, pagsaway, pagtudlo unsaon pagkinamoy matarong sa ingon ang nag-alagad sa Dios. Ikaw ug ako nga nag-alagad sa Dios, masangkap, maandam alang sa tanang maayong buhat. Ang balik ko outra kaayos mga teaching sa uban, ang Biblia kuno makabuang. Maayong gabi di ay no sa ato ang igsuon nga ni Ari dire. Nalimot ko kisa to'y ngalan. Ang iyahang apelyido Tamayo or Cardinte. Gisiran siya sa akong asawa o niya ato siyang hatagan aning Biblia o transistor radio. I hope naminaw siya karon. O niya ingon taon siya, wa ni bayad pastor. Dong, wa ni bayad. Ingkong wala ni bayad. Niya siran siya sa akong asawa nga kanang pagpangandam nga sa panahon nga magsugod kag basa sa Biblia o maminaw sa mga pulong sa Dios nga giwali dinhi sa maong programa o kaha manimba na dinhi sa maong simbahan, ayaw gyud og katingala nga dunay mga tawo nga musaway nimo, mupaloya nimo, usahay ang imurang mga kauban nga moingon basa-basa ka ng Biblia, kabuang mana muanha ka ng simbahan o amane sila minteryo. So nalipay ang ato ang bisita kaganina mga kaigsunan, o nalipay gid po ko nga kanang gi-welcome niya ang mensahe sa Dios. Maayong gabi nimo diha te kung naminaw ka karon sa ato ang programa sa pinaagi sa 11.3 FM station nga nanuka diri sa Kalugtugan. Ako nagtuo nga gitawag ka sa Dios. Ug ako nagtuo nga morispan ka sa tawag sa Ginoo. Dalaygon kayo ang Dios sa imong kinabuhi ug kanatong tanan. Now ang ato ang naklaro karon mga kaigsunan, ang number 1 nga makatabang nato aron maandam ta sa maayong mga buhat, Biblia. Pero nganong naa may mga Kristiyanon nga wa man gyapon maayog buhat, way maayog batasan. Ang tubag tungod kay wala sila muhatag og panahon seryosos Biblia. Sultihan ta mo, kung sa imong pagka-Kristohanon seryoso gyud kang nagbasag Biblia, makit-an nas imong mga buhat. Inood na makit-an na sa ato ang mga kinaiya, makit-an na sa ato ang mga nahimo. Ang tao nga tinud-anay nga nihatag og panahon sa Biblia, makit-an nas ihang kahimtang, batasan, kinaiya, masud-ong nato siya ba? Kay walay laing makatabang aron mahimo tang andam ug mahimong masinangkapan alang sa maayong buhat, Biblia. Munang diri sa atong programa, wala ta magtanyag og relihiyon, wala ta magpaila o wala ta mag-introduce ni magwalig karatula. Ang atong giwali diri pulong sa Dios nga nas Biblia. Sama sa atong nadunggan karon nga ang usas mga gi-require aron makasulod tas bangkiti sa kasal, siguruhon gyud nato nga sa atong pagka-Kristohanon sulugon ta, dili kay kita moy nanugo kanunay. Sulugon ta. Ato ang ingnon ang Ginoo nga Lord, sugo ako. Di ba gisugo tas Ginoo higugma ang imong sikataw sama sa pagigugma sa imong kaugalingon? Gihigugma ba nimo ang imong kaugalingon? Giatiman ba nimo ang imong kaugalingon sa pulong sa Dios? Kaya ang tinuod nga tao nga nahigugma sa iyang kaugalingon,
nagamping siyang mga pulong. Nagamping siyang binuhatan. Kumbaga, ang tao nga nahigugma siyang kaugalingon mga kaigsunan kus Ginoo, naningkamot sa pagkinabuhi nga maayong batasan. Ang bana, maayong batasan sa asawa, ang asawa, maayong batasan sa bana. Dapat maunay ato ang practice, no? Mayong gabi ninyo diha kanang mga nagminyo na. Mayong gabi natong tanan. So, ang kunon gyud nato nga sulugon ta. Ang kunon nato nga naatay kahadlok. Unya dili lang kay kutob diha, dapat maayo ta og binuhatan. Kay maunay ato munay biste didto sa ato unyang pag-atubang sa bangkite sa kasal sa nating kanero. Kay kung wala tay maayog batasan, wala ta magsulob og bisti sa kasal, kay ang pagsulob og bisti sa kasal mga kaigsunan dili ni pareho sa Buda mga kaigsunan nga atong makit-an kung naay kasal nga mahitabo. Ang bisti sa kasal nga gipakita dinha mga maayong buhat. Kung ang usa ka Kristohanon pananglitan Pastor Gideon makasulod dito sa bangkite sa kasal, unsay mahitabo kung wala siya magsulob og bisti sa kasal? Kumbaga wala say maayong mga buhat. Kay ang bisti sa kasal mga kaigsunan, ang ibisti maunang maayong buhat. Dapat maayog gyud tag buhat sa atong pagka-Kristohano. Ug ayaw gyud tuohi nga pagtuo lamang malangit na ka. Wa na makinahanglan ang Dios og buhat nga maayo. Kung natay pagtuo, mas bililho na gani noon ang maayong buhat kay sigurado no gyud kang malangit. Kay kung walay maayong buhat ug nagtuo ka, unsa may mahitabo sa panahon nga mosulod ka? Makasulod ka sa bangkite sa kasal. Ato kunong basahon ang libro sa Mateo kapitulo 22. Mateo kapitulo 22. Sugod tagbasa sa bersikulo 11. Ingon dinhi, unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. So unsa ganin ning bisti nga gisgutan des gipadayag nga gisulob didto sa mga tawo nga andam na ang ingon nga andam na ang pangasawnon, mga maayong buhat. So kining tawhana nakasulod ni didto sa bangkite sa kasal, gitawagan ni kumbira sa kasal. Diha sa Mateo 22 bersikulo 1 imong makit-an diha sumala sa maayong balita Biblia nga translation nga akong gigamit. Ang gibutang dinhi nga konteksto ang sambingay mahitungod sa kumbira sa kasal. Bersikulo 11 didto nag-ingon nga dunay tawo nga nakasud og nakit-an kini sa hari nga nakasud siya pero wala magsulob sa bisti sa angay sa kasal. Bersikulo 12, gipangutana siya sa hari. Kinsa man ang hari? Si Jesus Christ. Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob sa bisti nga angay sa kasal, apan wala makatingog ang tao. Onya miingon ang hari sa iyahang mga sulugoon, gapusan ninyo ang iyang mga kamot og tiil ug ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas, didto maghilak siya og magkagot ang iyang ngipon. O gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, kay daghan ang gidapit apan jutay ra ang gipili. Pero dito sa singgit sa usa ka anghel mga kaigsunan sa atong gibasa kaganina sa gipadayag 19, niingon dito mga kaigsunan ang singgit sa anghel nga bulahan ang dinapit. Pero dili pagyud di ay tanang gidapit makapuyog langit. Kundili ang gipili. Munang ang pinili, pagapilian pa. Kadaghang mga gipili, pero wala kalahutay.
ning simang. Daghang kayo rong mga Kristohanon nga nadiskurahe ang pasanginlan, ang simbahan, ang pangasanginlan, ang sikatao, ang pasanginlan, ang pastor, kay sige ragwali, sige kaigo. Sakit na kayo, gwinalihan ang among pastor, Pastor Gideon. Dili na healing. Igo na mi kanunay. Di man ka maigo kung wa ka magbisyo. Di gyud ta maigo. Kung wa kay bisyo. Muna nga klaruhon gyud nato ang ato ang pagkakristohanon. Number 1, sulugoon ta. Mayong gabi sa tanang mga sulugoon. Sunod, dapat sa atong pagkasalugoon na atay kahadlok sa Dios. Doon na tay respeto sa Dios. Respeto, ang unsa may respeto nga atong nakatunan, ato gyud nang ihatag sa Dios. 100% na atay respeto sa Dios. Sunod, dapat maayo ang atong mga binuhatan. Unsay makatabang? Kanang wali nga gikan gyud sa Biblia. Nya unsaon man pud nato pagkasiguro nga wali gikas Biblia kon ikaw mismo nga naminawa kay basa-basag Biblia. Munang diri sa tong programa, gidasig gitudluan gyud ta nga dili lang kay ako ray sige basag Biblia, dapat mo basa kag Biblia sa panahon nga magbasa ta diri Biblia. Kung dili gani ka kabasa kay nagtrabaho ka, dili man pud siguro sa tanang sa tibok oras sa imong kinabuhi nagsige na lang kag trabaho na mabuhay bakante sa labi na dayong katulog. Basa kag Biblia. Basa kag Biblia sa usa ka gabi makabasa kag Biblia 5 minutes. Dako na nag 5 minutes. Or kaha 10 minutes. Imuhang gahinan gyud ang imong kaugalingon nga makabasag Biblia. Pagkahuman gud magsilpon ka. Kaysa magsige na lagi og silpon, nga wa gyud kay basa-basag Biblia, unya mo angkon kang tagalangit ka. Mga igsuon, kinahanglan sa atong pagkakristohanon ato gyung laruhon. Dili ipakita lang sa tao, kundi dapat gipakita sa Ginoo. Nga sulugoon ta. So ato na nang anaron atong kaugalingon nga magpasugo ta sa Dios. Kay ikaw gipili, gitawag ka. Unya pilian pa kita. Muhimo tag mga pag-ampo sa Ginoo nga Lord. Makigsulti ta niya ug miingon ta. Batasanon na itong pag-ingon nga Lord, sugo ako. Gamit ako. Gamit akong instrumento alang sa mga buluhaton nga para nimo. Gamit akong instrumento alang sa kabaguhan, kaluwasan sa mga tao. Gamit ako. Kay desisyon ako ni nga musunod nimo. Na aday musunod ta ni Jesus, igo ratang sig pangayo. Murabag kana bitaw murag gipasulod na tos bulsa. Amo tuo ko kay aron makapangayo ko. Musunod ko aron na ako'y makuha. Aron makapangayo ko. Musunod ganita. Mga kaigsunan, dapat magpasugo ta. Pwede bang muhimo kag mga pag-ampo sa imuhang nahimutangan karon? Muingon ka nga, Lord, sugo ako, Lord. Lord Jesus, gamit ako. Himo akong instrumento. Dili na mistil pang panalangin ko, Lord. Panalangin ko, Amahan. No. Kay sa panahon nga magpagamit ka, sa panahon nga willing ka mga himong instrumento aron mapagaan ang panginahanglanon sa ministries Ginoo, kabalo kong i-bless ka pag-ayos Ginoo. Maubitaw na nga ingon ang atong Ginoong Dios mga kaigsuonan, sulay ko ninyo.
Di ba ipakita nako nga ablihan nako ang mga bintana sa langit. Ang mga taguanag, mga panalangin, istakahanan o mga panalangin, ablihan nako na para ninyo. Sulay lang ko. Unsa may dapat isulay nato niya? Ang paghalad, ang paghatag. Mga igsuon, bulahan kayo ang tao nga nagpasugo sa Ginoo. Kanamingon nga, moingon ko sa atong panag-uban karon, bless kayo ang tao, bulahan kayo ang tao nga moingon, Lord, gamit ako, ipadala ko. Lord, sugo ako. Pwede ba nga imo nang litukon sa imong pag-ampo karon? Nga Lord, gamit akong instrumento. Ni ako andam sa pagtuman, andam sa pagsugot sa imong sugot nako. Kisulugoon ko nimo. Nangalagad ko nimo. Willing ko nga mo serbisyo. Og ayaw na sige. Pangayo anang Lord, panalangini ko. Niya manugo pagkas mga tao, manugo pagkas mga alagad sa Ginoo. Pastor, iampo nga panalangini ko. Pwede ba? Moingon ka karon sa Ginoo, Lord, gamit ako nga instrumento. Sugo ako. Kadi ka pasagdan sa Ginoo. Timan pag siya na ang nagsugo ni nato, di ka niya pasagdan. Samagod sa usa ka company, ang maayong company nga magpadala og mga tao para pag-deliver sa iyang mga produkto, kanang maong company ang tag-iya ana, tanan niyang mga tao tulubago na niya. Protektado kanunay sa company ang tanang biyahe sa iyang produkto uban ang mga tao. Kung dunay mga problema diha, tulubago na sa company. Ang company mo oy manubag. Like sa mga estudyante. Ang mga estudyante nga nakain sa eskwelahan, present sa eskwelahan, tulubago na sa mga maestra. Munang, kung ikaw ug ako, nagpasugo ta, nahimo tang sulugoon, nahimo tang kanang instrumento, gipadala ta, gigamit ta sa Ginoo, protektado ta sa gahom sa Ginoo. Dili ta niya pasagdan. Trabaho sa Ginoo ang pagpanalipod nato. Trabaho sa Ginoo ang pagtagbo, pag-atiman, pag-amuma sa tanan nato gikinahanglan. Siya na ang bahala. Lamang batasano nato. Lord, unsa pay imuhang isugo nako? Lord, unsa pay imuhang kanang ipabuhat nako? Ni ako. Mas maayo nga maglumba ta. Kana bitaw magpaduol ta sa Ginoo. Lord, ni ako, sugo ako. Kung suguon ta sa pagwali, mo provide siya na tanan. Tagaan kaniyag kaalam, tagaan kaniyag kadasig, tagaan kaniya sa unsa may atong gikinahanglan kay siya'y nagsugo nato. Dili na ta mistil pang mangayo. Mga igsuon, kabalo ang company unsay gikinahanglan sa iyang mga trabahante. Naay mga lugar nga nagkinahanglag mga permit, ang company mo'y mukuha ana, mo provide ana. Moingon ang trabahante, sir, naa may requirements diri. Moingon ang company, ay na mo og bahala, ayaw na mo kabalaka ana. Ako nang gitawagan, makasod na mo ana. Inana mga kaigsunan, kung giatiman sa mga amo o mga company ang ilang mga trabahante, nga produkto ra ang gi-deliver, unsa pa
ang Dios nga mo'y magpadala nato nga kaluwasan sa mga tao mo'y atong gidala. Pwede ba mga kaigsunan, mohimo kag mga pag-ampo karon sa imong nahimutangan? Inang Ginoo nga gamita ko, Lord. Ipadala ko, Lord. Pakigsultihi ang Ginoo. Niining ato karong panag-uban. Pakigsultihi siya. Inang Ginoo nga, himo akong instrumento alang sa kabaguhan sa kumbana. Himo akong instrumento alang sa kabaguhan sa akong asawa. Himo akong instrumento alang sa kabaguhan sa akong mga anak. Gamit ako. Gamit ako. Ang rason nga gipakamatian ta ni Jesus para ipadala ta niya. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, ayaw tanawa kung kinsa ka. Ayaw tanawa kung unsa ka kaniadto. Tanawa ang plano sa Dios. Nga nagsampit siya, nagtawag siya. Nagtawag siya kanimo aron iha kang sugoon, aron iya kang ipadala, aron isangyaw nato ang iyang mga nahimo, ang iyang mga plano, aron itudlo nato ang iyang mga pamaagi. Kung unsa man ang atong kinabuhi kaniadto, ayaw na nauna na. Gipasaylo na ka sa Ginoo. Gilimpyuhan na tas Ginoo para magamit tas iyang mga plano. Mga kaigsuonan, isipa o ibutang karon sa imong nahunag kasing-kasing. Mga Kristohanon tang sulugoon, mga Kristohanon ta nga naay kahadlok sa Dios, o mga Kristohanon ta nga maayog binuhatan, dili lamang sa mata sa tao, kundi sa mata sa Ginoo. Giluwas ta niya, kipakamatian ta, tungod kay dili pud ta ipadala kung dili ta limpyo o dili ta putli atubangan sa Ginoo. Sa presensya mo, amahan na mo nga Dios sa makagagahom niya, o Dios, ang imong katawhan karon. Kami nga nagkahiusa din mo programang pulong mo kinabuhi ko. Duyog sa imong katawhan nga naa karon sa ilang Pinoy-anan. Naaman sila karon silang higdaanan. Naaman karon sa ilahang dapit o trabahuan. Nakita nimo ang ilang kasing-kasing unahuna, walay nalilong kanimo sa among kinabuhi. Dayag nimo ang tanan. Amahan ni ako, kung niya ang among mga kakaigsunan ng imong katawhan, gamita kami, ipadala kami, himuha kaming sulugoon sa imong mga plano. Ipadala kami, o Dios, himuha kaming instrumento aron mapagaan ang buluhaton, panginahanglanon sa nagalaing trabaho nga imong gibutang o gisalig sa matag usa. Salamat, Lord, nga imo kaming gipili. Salamat, Lord, nga imo kaming gitawag o gipili alang sa imong mga plano sa kaluwasan sa tanang mga tao, sa kausabag kabaguhan sa mga tao. Ang tanan nga among nahimo kini tungod na sa imong tabang, tungod na sa imong mga katuyuan o pagprubahig namo. Salamat, Lord, sa imong mga mensahe nga nagtudlog, nagpahinumdom nga di ay importante ang pagsigig pangayo, kundi ang pagpasugo ni amin, Lord. Willing ka magpasugo nimo. Nasayod kami nga dili pod ka basta-basta nga musugo kung dili mi andam. Nasayod usab kami nga Diyos ka, Ginoo, Amahan, nga kanunay andam sa pagpasangkap o andam sa pagsangkap sa mga tao nga imong ipadala. Salamat, Lord, sa imong pagdawat sa mga pag-ampo. Salamat, Lord, sa imong pagdawat sa mong gihangyo nga kami imong ipadala.
imong gamiton instrumento alang sa mga buluhaton sa kaluwas sa kabaguhan sa imong katawhan o God. Salamat Lord nga dunay mga tao karon nga misanong sa imong mga plano. Dunay mga tao karon nga naablihan ang ilang hunahuna, naablihan ang ilang kasing-kasing. Willing nga nang mga alagad kanimo, willing na mo trabaho sa mga buluhaton nga imong ipakita o gibilin dihas Biblia nga alang kanamo. Dili lamang di ay ang pagsigig pangayo mo imong gihulat kanamo, kundili ang among pagsurrender ug paghatag sa among kinabuhi aron mahimo ming galamiton sa imong mga katuyuan o mga plano sa kinabuhi sa imong mga katawhan. Salamat o Dios nga imo kaming gipanalanginan sa imong mga pulong, imong gilig-on kami sa imong mga mensahe. Thank you Jesus, thank you God. Amahan mo nga Dios makagagaw. Salamat, salamat sa imong mga pulong. Salamat, salamat sa imong mga mensahe. Salamat Ginoo sa imong mga mensahe nga nagpukaw kanamo sa angay namong buhaton, paningkamutan sa among pagpuyos kalibutan. Imo kaming bless karon sa imong mga mensahe. Busa salamat amahan nining tanan. Salamat o Dios. Salamat. Thank you Jesus. Thank you Lord. Pasalamati kanunay ang Dios mga kaigsuonan. Gabisan kaniadto wala ta magtagad, wala ta magtagad ni magpakabana apan wala taboy iniya. Nganong wala taboy is Ginoo kay doon na say maayo nindot kay mga plano. Nya kaniadto inana nga atong kinabuhi, inana ka itom, inana ka grabe kasala makasasala apan wala niya na gibali kay doon na day say plano nga kita gamiton niya. Wala gyud ta niya boy ingna imong tapad salamat sa Ginoo nga wa ta niya boy nga kaniadto nalimot ta, nga kaniadto ni balibad ka apan karon nagka-desisyon ka nga Lord ipadala ko, gamit ako nining tagna. Nakita ka sa Dios, nakita tang tanan ang atong nahuna, atong kasing-kasing nakita sa Ginoo. Kung unsa may mga buluhaton nga diin kita gidasig karon, ayaw ihikaw ang imong kaugalingon. Kung gidasig ka sa Ginoo sa pagtabang-tabang sa walay pagpangumpara, kung gidasig ka sa pagwali, wali sa pulong sa Dios, dili pulong sa simbahan, kung dili pulong sa balaang kasulatan. Kung gidasig ka sa pagdasig, dasig pinaagi sa unsa may naa kanimo. Munay giingon diha sa sulat ni Apostol Pablo diha sa Korinto kapitulo 12. Dinhi sa unang Korinto kapitulo 12, usa lamang ka espiritu naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo samtang lain naghatag sa gahom sa pag-ayos masakiton. Espiritu naghatag usa gahom maghimog milagro, sa laing tawo naghatag hiyas sa pagsultis mensahe sa Dios, ug sa lain pagayod naghatag katako sa pag-ila sa naglaing espiritu. Ug ang tanan nga ug usa ka tawo naghatag siyag hiyas sa pagsultig lay pinulungan, ug sa laing tawo naghatag siyag hiyas sa pagsabot sa kahulugan sa maong pinulungan apan maorang espiritu ha. Nya doon na pagoy mga mensahe sa ubang mga libro ni Apostol Pablo, ang balangis ang tawo nga dunay Ginoo dunay balang espiritu, ug ang balang espiritu naghatag og hiyas sa matag usa.
Diha sa ikaduhang Korinto mga kaigsuonan, bersikulo 8, ingon dinhi, Wako nimo kalimti, wako nimo biyahe. bersikulo 12, arita sa Roma, no? Roma kapitulo 12, bersikulo 8, about pag-alagad nato sa Ginoo. Na ay mga naatay katakos ang matag usa nga gihatag sa Ginoo. Naa dinhi sa Roma kapitulo 12 bersikulo 6 ta magsugod. Roma kapitulo 12 bersikulo 6 nagingon, busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya nga gihatag sa Dios kanato. Kung may katakos kita sa pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kini sumala sa pagtuo nga niya kanato. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. Kung may katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini ang muhatag, maghatag nga nagayaon. Ang mangulo kinahanglan magkugi. Ang maghimog mga buhat sa kaluoy kinahanglan magbuhat nga malipayon. Bersikulo 9, pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likay ang dautan ug hupti ang maayo. Paghigugmaay kamo pag-ayo, ingon nga mga igsoon diha kang Kristo ug pagtinahuray kamo. Ayaw ko mo pagtapol hinuon pag mandinasigon kamo diha sa espiritu ug alagari ang Ginoo. Pagmaya kamo tungod sa inyong mga paglaom, pagpailob kamo diha sa inyong mga kalisdanan o pagampo kanunay. Pagpaambit kamo sa inyong isig ka magtotoo nga naas kawadon ug dawata sa inyong balay ang mga dumuduong. Pagampo kamo sa Dios nga panalanginan niya kadtong nagpasipalag kaninyo, panalanginan niya og dili tunglohon. Paglipay kamo uban sa naglipay ug hilak uban sa naghilak. Angaya pagtagad ang tanang tao, ayaw ko mo pagpasagarbo kundili dawata ang ubos nga buluhaton. Ayaw ko mo pagpakamaalam. Kung buhatan kag dautan, ayaw baslig dautan. Buhata ang giilang sa tanan nga maayo. Kutob sa mahimo pagpakigdait sa tanang tao. Mga higala, ayaw ko mo panimalos kundili itugyan hinuon kini sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, ako'y manimalos, ako'y mubayad, nag-ingon ang Ginoo. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, kung gigutom ang imo kaaway pakana siya, kung giuhaw paim na. Kaysa pagbuhat mo niini maulaw siya og ang ihang gibuhat kanimo. Ayaw padaog sa dautan, hinuon dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. So mo nay pag-alagad gyud nato sa Ginoo samtang naapatas kalibutan mga kaigsuonan. Kay maunay atong ibisti sa panahon nga makasud na ta og makasud na gyud ta mga kaigsuonan diha sa bangkiti sa kasal. Maunay gipakita mga igsuon nga requirements nga sulugoon ta na atay kahadlok sa Dios, kay do na tay kahadlok sa Ginoo mga kaigsuonan kanang makatahod man gyud ta niya. Dili gyud ta makaako sa pagpakasala ni pagtalikod sa unsa may buluhaton sa Ginoo. Una nga, salamat kay sa Ginoo sa iyang mga mensahe. Salamat kay sa Ginoo sa iyang mga pulong nga ato karong naambitan og nadunggan. Salamat Lord sa imong mga pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ka o Dios sa tanang panahon gikan ni Jocelyn Oliger Immaculata. Lord, nabangi ang akong kinabuhi kanunay magamit alang simong bulhaton. Wow, salamat kaayo ni LG Rodriguez Cadiz. Ihatag na sa Ginoo kanang imuhang gihangyo kaniya nga gamiton ka. Crisanto Isoto, hallelujah, glory to God. Sa Dios ang himaya. Amen. No? Salamat kaayo sa ato mga kaigsuonan nga naghimog mga pag-ampo ug abli ang kasing-kasing sa pagpagamit sa Ginoo. Kining tanan nakita sa Ginoo. Oras na sa akong pagpanamilit mga kaigsuonan. Sunod na pod nato nga isgutan ang gipadayag kapitulo 19 gyapon muadto na sa bersikulo 11 kining nagkabayo sa puting kabayo unya hangtod ni 21 unya muadto na punta sa kapitulo 20. So sunod lang yun kung unsa man gyud poy gipadayag sa Ginoo, mao po nay atong i-priority sa ato ang panag-uban o kaha kung unsa may inyong mga pangutana
pwede ra gyud kaayo nga inyo nang ipaabot diri sa atong pang programa ang pulong mo kinabuhi ko kay matagaan man nato na og pagtagad. Og ako nagtuo nga gipanalanginan ka sa Dios sa atong panag-uban. Gipanalanginan ka sa Ginoo sa ato karon nga nadunggan nga mga mensahe. Pulong sa Dios nga ato karong nakatunan mahitungod sa mga requirements sa ato niyang pagsulod diha sa bangkiti sa kasal. Nya sigurohon ra gyud nato nga sa atong pagsulod do na gyud tay maayong binuhatan samtang buhi patas kalibutan. Dili nato tugutan nga sa atong pagkristohanon wa tay batasan, dapat naa gyud tay batasan. Magampo ta mga kaigsunan sa padili pa ko manamilit og himo asab ang magampo sad ka alang sa usag-usa og labi na pod maginampo ay ta no, magampo ko para ninyo og magampo sad mo para nako og sa matag usa kay ang pulong sa Dios maginampo ay no, vice versa nagampo ka og giampo sad ka. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa kadaugan, kalampusan sa among pakiguban sa pagpaminaw sa imong mga pulong. Daghan ka imong nakatunan. Ug do na may nakatunan Ginoo nga ang tinuod ay simbahan imong pangasawunon og nagkinahanglan gyud nga ang tinuod nga simbahan nga imong pangasawunon nagkinabuhing balaan, nagkinabuhing putli, nagkinabuhing matarong, wala gyud kay makit-ang salawayon. Og salamat Lord kay imo kaming gitudlo ag gipahinumduman kung unsay makatabang namo aron kami makabuhat og maayo. Mao di ay ang pagkat-on og pagbasa og kinabuhi sa mga pulong nga naa sa Biblia. Busa amahan, salamat amahan sa imong pagdasig kanamo nga imo kaming gipanalanginan karon sa among panag-uban. Dalaygon ka nga Dios nga nagpakita sa imong mga maayong plano sa among kinabuhi nga kami imong gipakataw gipahimugso aron kami imong ipadala or mahimo ming instrumento sa mga buluhaton nga nagkinahanglan or sa buluhaton nga maoy makahatag og kaluwasag kagawasan kabaguhan sa imong makatawhan o Dios. I-bless kini mo programang pulong mo kinabuhi ko. Nasayod kami nga nasayod ka nakita nimo ang usa may mga panginahanglan nining tanan. Salamat o Dios sa mga tawo nga nahimong instrumento aron mapadayon ang mga panginahanglanon wala ginakulang. Padayon nimong gipadad-an og mga panalangin og padayon nimong gigamit ang mga tao nga malipayon nga nagtabang, malipayon nga naghatag bisan pas panginahanglanon o Dios sa wifi, sa kuryente, tanan wa gyoy nakulang o Dios. Padayon nimong gisuplayan, padayon nimong gipanalanginan o gitagbo ang tanan. Busa salamat o Dios imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa kadaugan. Salamat o Dios sa mga panalangin, mga butang nga imong gipiyal, gisalig nini mong programang pulong mo kinabuhi ko. O sa tanan nga mga FM station nga nag-hook up nimong programa. Salamat a Dios sa imong pag-provide sa tanang mga panginahanglan, sa tanang mga pastor nga nagatiman ini. Salamat o Dios. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran sa among pagpangatulog, among itugyan ang among kinabuhi, among ihala diha kanimong tanan. Diha lamang kanimo o Dios kami magkabato kasiguro ang kaluwasan. Pusa salamat Lord sa imong pagpadala na usab sa imong kabahanang mga anghel, sa imong pagpanalipod kanamo, sa imong pagpamahulay ug sa imong makatawhan nga naa karon sa nagkalay mga lugar bisan pa sa makigsunan nga naa sa kawasan nason. Layo man sila sa ilang pamilya ug pinuy-anan sa ilang nasod Ginoo apan duol sila kanimo. Duol sila sa imong tabang. Salamat o Dios sa imong pag-atiman ug pag-amuma kanila. Salamat o Dios nga imo sila gidasi ug gitagag kalipay kalinaw. Mubati man silag kamingaw apan ang imuhang presensya maghatag katagbawan ug maghatag nilag kalipay ug kasiguruhan sa ilang pagpanarbaho. I-bless sila Ginoo. Salamat o Dios nga imo silang gipanalanginan. Salamat o Dios nga imong gidawat ang mong mga hangyo ug mga pag-ampo. Salamat o Dios nga imo kami gipili o gipadala o gigamit nga instrumento alang sa imong mga plano sa imong katawhan. We declare blessing sa matag usa amahan. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Amen o amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan no sa iya mga pulong o dalaygon ang Dios nga ikaw ug ako iyatang gipanalanginan. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Good night and God bless sa matag usa.
pagdaing nag-aawit kanimo Amahan Jesus. Nagahalay mga pagdaing nag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaing kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.